Fernando William, Jaime, Diodito, Apollo, Tico, Norma, Desi, Carmen, Pauline, Nelson, Pasia, Ben, Ansing, Severino, Fanny, Richard, Rosario, Rogelio, Dodong, Acelso, Claire, Lodi, Josefina, Florencio, Romana, Teotimo, Ivan, Maria Pansing, Rosita, Ignacio, Christopher Yo, Denise, Celine, Ashley, Larry, Jefferson, Edwin, Bernadetta, Alfonso, Nida, Pinsoy, Pedro, Charina, Patricia, Vito, Alan, Lisa, Melanie, Cherry, Lamberto, Bobby Santos, Perla, Porit, Landing, Franklin, Rory, Eduardo, Isang, Delia, Ernesto, Henry, Pasnonoy, Anchan, Seferino, Tadwis, Junjun, Jerome, Jolita, Jingle, Antonia, Felipe, Pinky, Pascual, Jiho, Pimen, Jack, Ernest, Simplicio, Lorenzo, Mahal, Regina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carlan, Mark, Pan, Andre, Felicia, Felicita, Laika, Hannah, Elian, Ivan, Rolando, Yoyun, Rufino, Juan, Rodi, Eduardo, Kinos, Nando, Peter, Noni, Malo, Naomi, Yayo, Eduardo, Albert, Perez, Rai, Vico, and also spread offered by Kwan family. Also, Alfredo Go, Goaxo, Mela Go, Avelina Go, Norfo Go, Elaria Navaja, Cynthia Gonzalez, Vicente Rosario Shao, Tong Hokshu, Rojo Eng, Rodono, Tan Campo, Shong Shao Eng, Martin Go, Emily Go, Teresa Justina Vida Espinita, Luisa Tan, Teresa Yang, Alvin I, Edward Lim, Father Fernando Suarez, Pascual Maria Amado Melvin, Amado Im Amado Manuel, Mabati Dhu, Shantio Dodong, Jason Enrique, Joaquin Srenyati, Vijay Magpaya, Ellen Bernard, also Spedori, Upward Espinita family. Corso Larina, Rafael Jack, Sergio Tini, Carlos Cynthia, Marilyn Douglas, Darlene, Ninita, Neda, Clarita, Miguel Senior, Miguel Jr., Ana Francisca, Eufemia Dominador, Maximo, Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Rodina, Leonie, Chan, Robert, Santos, Victorio Usto, Ambes, Ricardo, Danilo, Tito, Sway, Fermin, Ruth, Lolita, Camille, Angel, and also spread offered by MHNGM. Poso, Allen Bacalso, Maria Mahusay, Marilu Mahusay, Romeo Bibira, Rodolfo Gabini, Materi Gabini, Placido Bacalso, Rosario Bacalso, Pombio Pano, Emig Joponi, Pablito Nazar, Nicolo Di Camo, Gabihia, Gabini, Sara Violita, Garza, Danilo Pondon, Senior, Maribic Bibira, Shana, Gabina, Alfredo Gabini, Senior, Kendrick, Opo, Beber, Verdida, and also spread over by Bacalso family. Corazon Miguel Senior, Miguel Jr., Clara Tese, Eladio, Clara Maximina, Celso, Clara Pablo, Norma, Carlota, Angie, George, Angel, Roger, Medina, Ana, Anselma, Fortuna, Lucio, Mauricio, Patricio, Maria, Eupimia, Deblador, Lorenzo, Maria, Damiana, Rudy, Privata, Gualberto, Francisca, Pacienza, Renato, Leterio, Elena, Justo, Senior, Usto, Ambi, Jr., Pucario, Arturo, Loida, Aida, Jack, Rafael, Glenn Santos, Maximo, Mary Rose, Ricardo, Daniel, Lito, Vicky, Benamen, Caridad, Carlota, Lola Marisha, Alfonso Benedicta, Dayan, Caro, Fermin, Cynthia, Sonia, Susan, Robin, Bernadette, Audrey, Ricardo, Dedilo, Maximo Jr., Lito, Fermin, Mary Rose, Anita, Chito, Karina, Francisco, Nilita, Nerda, Marilyn, Darlene, Douglas, Santos, Angelino, Camille, Simeon, Fidina, Filina, Howard, Veronica, Stephanie, Chita, Emmanuel, George Chas, Marco, Janet, Joseph, Christina, John, Robert, Margaret, Macy, Joseph, Lawrence, Dennis, Josephine, Sunny, Cecilia, Mary, Adeline, Catherine, Rosie, Jack, Rafael Santos, Lorisha, Asteria, Rose, Rosemary, Rachel, Ines, Riza, Ursula, Ayan, Joe, Evelyn, Beatrice, Gregorio, Florentine Sr., Florentine Jr., Gregorio, Isabel, Ray, Gabriel, Melton, Manuel, Agnes, Owen, Bonifacia, Robert, Roberto, Terry, Glenn, Esther, Charlie, Grace, Canning, Toto, Dick, Nini, Primitivo, Lucio, Soledad, Rose, Tanto, Antonio, Teresita, Tessie, Diane, Alfonso Benedicta, and also special offered by MHGM. Misa pasalamat sa adlaw na tawahan ni Maria Frey Castillo, 1-year-old, offered by Shanti Sancho.
Palihog mangluhod. Pagampo alang sa proseso sa kanusasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magagahom ug kanunay nga buhing Dios, sang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi dias pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumini sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug magyatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapausan kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buyog hari ban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Plan namo sa pagdagad lawid kanamo kadlaw, bisala kami sa mga sala. Mga nagabasaylo kami ng kasala kanamo dili mo kami tugyan sa manlay. Pinunalawas sa kami sa kinatan namin. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, siyampo kami makasala kang saras ng kamatayaman. Himaya, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa gdaan grace gahapon, sung katigan ng lagitapusan. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination, and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. manindog. Pagampo sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Namgon sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, siyampo kami makasala kang saras ng kamatayaman. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinig natin sumala sa iyong pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kami makasala karon nagsara sa mong kamatayaman. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo siyaban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kami makasala karon nagsara sa mong kamatay. Amen. Iyampo mo kami, Santa ngainahan sa Dios. Maraming takos sa mga gasaad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo,
Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalos sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mamayahong pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sagdan Christ kahapon sa mga katuigan wala katapusan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sagdan Christ kahapon sa mga katuigan wala katapusan. Kitang tanan himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Please take your seat for a moment. Ito na to karon ang mga awit sa himaya, mamakpa kita ug maninggit kita sa kalipay hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlawng tanan. Himaya, wisay maya, himaya samahan, himaya usay maya, himaya samahan. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Maghinusol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa pagsaulog, nining sakripisyo, ang santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kanagkalapas sa kudakuyamot, sa hunahuna, sa pulong, ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton, kay akong sala, akong sala, akong lakong sala, busa na ngamuyo ako kang Santa Maria Pinunay-Ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga kasalanan, ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. O Dios nga labaw, makagagahom sa tanan, among kalauman ug among kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimaot kanimo sa among mga buhat ug sa among mga tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga hari. Unya mingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tesbi. Lakaw, adtua si Akab, ang hari sa Israel, nga naa sa Samaria,
Ana siya sa parasan ni Nabot aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tagya, giilog mo pagayod ang iyang yuta, og sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo. Sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkita ni Akab kang Elias, mingon siya, nasakpan mo na gayod ako o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw, kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman, patyon ko ikaw, lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon o dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat, ug sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahiyas, kay gihagit mo man ang akong kasuko o gidaldal mo ang Israel sa pagpakasala. Ug bahin kang Jezabel, ang Ginoo miingon, kanon sa mga iro si Jezabel dinhi sa Jezreel, ug bisan kinsa nga paryente ni Jezabel nga namatay diha sa syudad, kanon sa mga iro, ug ang mamatay diha sa kapatagan, kanon sa mga langgam. Wala pa'y tao nga sama kadautan ni Akab at tubangan sa Ginoo, tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezabel. Gihimo niya nga salawayong buhat sa iyang pagsimba ug pag-alagad sa mga Dios, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagkabati ni Akab sa giinsulti ni Elias, gigisi niya iyang bisti, ug nagsulob siya bisting sako, ug nagpuasa, ug nagmasulubon pag-ayo. Ug giingnan sa Ginoo sa propeta Elias, nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Ug tungod kay nagpaubos man siya, dili ko pahamtang ang katalagman sa iyang banay, samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay, kung ang iyang anak maunay maghari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kay nakasala kami, Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Hallelujah, glorious, iya sa iyong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linis ako sa akong kasalanan. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniha sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Kaloy kami Ginoo, kay
nakasala kami. Ilingiwang imong naong sa akong kasalanan. Ug wag tagang tanan kong kalapasan. Luwas ako sa kasalanan sa luguryo, akong manuluwas nga Diyos. Unyang akong dila magsaysay sa imong gatarong. Kaloy kami Ginoo, kay nakasala kami. Alleluia, alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manang kaninyo, Nasab kanimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nakadungog kamo, gagiingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga buot mupasakit kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay nga amahan nga tua sa langit, sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Nganong magpaabot ka man nga mobalos kaninyo ang Dios diha sa iyang pagpanalangin kaninyo? Kung kamo nahigugma lang sa mga tao nga nahigugma kaninyo, bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat maniana. Kung kamo maghihimamat lang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran? Bisan gani ang mga tao nga wala mutuo sa Dios nagbuhat maniana. Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Ug unsa may among sala, Ginoo among amahan, mao ang wala paghatag og maayong, wala maghatag og fair nga kaayuhan ngadto sa among mga kauban. Doon na may mga gipili-pili. Kung kining tawhana maayo nako, maayo pud ko niya. Kung kining tawhana dili maayo nako, dili ko maayo niya. Kaluy kami, kay kami nakabuhat og dautan, sa dili pa nimo ipahamtang ang kadaot tungod sa among nahimo nga kadaot. Kaluy kami. So, gikan kini sa usa ka tawo nga mi-recognize nga ikaw akong gisimba o ikaw ang akong papa o akong ginikanan. Ikaw ang usa ka tawo nga maayo sa tanan. Ug ako miingon, misimba kanimo. Mapariho unta ko nimo. Posible ba nga mapariho ang anak sa iyang ginikanan? Posible kayo. Posible kayo. O bisan pa man kung imposible, walay posible diha kaniya nga atong gisimba. Nga niingon, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Unsa may perfection nga iyang gipasabot? Ang pagsunod sa gibuhat sa usa ka tawo
nga walay gipili-pili sa iyang mga kaila o sa iyang mga membro sa pamilya. Walay favoritism kundi ang pag-obey sa iyang gipangayo kay makahatag siya sa ako usab nga pangayoon. Makahatag siya sa akong pangayoon kay mag-unsa rin taon ni ang akong kusog. Ako karon idara na pero daghan pag pangandoy. Mag-unsa na lang ning nakabilin nga mga puhunan pero daghan pa og mga kikinahanglan. Maunang mo hangyo giko nimo pero nihangyo sad siya kanako. Mohangyo ko kanimo ug maupunid ay imong hangyo kanako karon nga parihaon nako ang pagtatar sa mga tao. Kaniadto giingon, dumti ng mga tawo nagdumot nimo og maayo ha ang imong pagtagad nitong mga taong maayo aron dili sila mobuwag nimo. Pero karon bisan ang mga taong dili maayo nako, naghangyo ka nga maayo gyapon ko nila. Unsa man ako pagka maayo nila, una nga ako silang ihangyo kana kanimo. Kung ako doon na maging mga tao din, doon may mga tao din na di mo tagad nako. Di mo tagad nako or we cannot please anybody. We can only please some, even among your members of your family. No? No. Doon ay mga tao nga di ganahan sa imong naong, di ganahan sa imong tingog, di ganahan sa imong performance, labi na sa imong trabahoan. Pero doon ako'y hangyo, ihatag ni kanako according ni ining maong line of thinking. Ningon siya, ihatag nako nimo. Basta iampo nimo sila. Meaning, you wish goodness nitong mga tao nga nag-wish o kadaot nimo. Kung nag-wish sila o kadaot nimo, nagplano sila kadaot nimo, pero nagplano kag maayo nila, makadaog ang maayo. Dili ang kadaot. Kadaot. This is the way mo ni pamaagi sa atong gisimba o atong giludhan. Atong giludhan. Manindog palihog. Ang pamaagi sa Dios habog ug taas para kaayo sa pamaagi sa tao. So ang Dios labihan ka maayo, maunang gusto kita nga makadawat og kaayo, budangop kit ka kaniya, isip amahan ug miingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Ngag mga nangulo sa simbahan, mahimong panigingnan alang sa katawhan, diha sa paagi sa pagpasaylo ug pagigugma ug sa ingon maglarawan sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig kataw, makaamgo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin ug nabungkag tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod ug banination, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug makabaton ug kalinaw sa unahuna, kay naila nila ang ilang talagsaong papel sa ilang pagkigiusa kang Kristo sa iyang mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Ngay muuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, babayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Dios nong gingarian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Dios among amahan, nasayod ikaw unsay maayo alang sa tanan. Nagampo kami ni anang maong kaayuhan alang kanamong tanan. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen.
Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panubino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang to sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang to sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kanyang halad sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan ang gamhanan sa tanan. Dawaton tayo sa kinuhin sa kapiso, gikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pagmayad siyang ngalan, alang sa atong kapuslanan, o sa tibugyan santos nga Ginoong siban. Dios, nining pan og bino, gihatagan mo kami sa kalanon, alang sa lawas o sa kalag. Ang santos nga misa, magbag-o unta sa among kusog, ug maghatag ka namo sa kaayo, kaayo sa among kalag, o kaayo sa among lawas. Kini among gipangayo nimo, pinaagi sa imong anak, sa Jesucristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nanggabayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami tungod og diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan ang himaya sa kinabuhi sa kalinaw o kalipay. Ang Espiritu Santo nga nagbanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diya sa langit. Ug sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw mis imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagauman, puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu ng pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyang pan, mipasalamat kanimo mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bangkog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala papasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganin.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kaluy sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan, kamo atubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang mga kaubang patay na ang ilang mga lawas dinhi sa yuta. Malaumon nga makasuduong sila sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manulubos. Amahan namo na akas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inisita ang imong sa langit. Ang kalanon namo sa dagadlaw, ihatag ka namo karanlawa, pasalawa kami sa mga sala, maingon nagabasaylo kami ng kasala ka namo, ug dili mo kami tugian sa panlay, hinunuan luwasa kami sa kadatan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay man gingharian ang gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, patagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios. Kordero sa Dios, nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus. Siya ang Kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang, ug mamaayo ako. Sama ang gugma sa Dios alang kanimo, kinabuhi giola aron ta maluwas, lapasan karautan sa tao gipapas, pasaylo gugma gihatag sa Dios. Don kaniya kay mamati siya,
salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiyang kanunay magari siya. Hinaot Ginoo imong pamatio. Usa ang akong gipangandoy, nga makapuyo ako sa balay sa Dios sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Manindog palihog. O Ginoo, kining among pagkalawat, nining santos nga Eukaristiya, ang lawas sa imong anak timaan sa kahiusa, makabadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. manalangin kaninyong makagawang ni Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. At tunday ko ng Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karunog sa gihapon, at pagsembahon.